Nabalik na ang supply sa kuryente sa Siargao ug Bukas Grande Islands. Ano ang report ni John D. Esteban? Niadtong Sabado, nabalik na ang kahayag sa isla sa Siargao ug Bukas Grande. Human nabalik ang kuryente kay naayo na ang guba nga bahin sa submarine cable. Bilungtad og 13 days ang power outage nga miperwisyo sa mga residente ug nakaapekto sa turismo sa lugar. Sumala sa Siargao Electric Cooperative Incorporated o Siarelco, ang bahin sa submarine cable nga nadanyos resulta daw sa sigig kasanghid sa hait nga mga corals tungod sa sulog sa tubig. Dili daw sa maniadtong April 2010 nga tungod sa angkla. Gisiguro sab sa Siarelco nga anaa sa maayong kondisyon ang laing bahin sa submarine cable. Samtang, sumala ni Mindanao Development Authority Assistant Secretary Romeo Montenegro, ang malungtarong solusyon sa problema sa supply sa kuryente sa Siargao mao pagtukod og energy projects sama sa tidal wave o ocean technology ug solar energy. The only challenge nito is it's market driven. So if the private sector comes in, the next question is the market enough to pay for the investment? Considering na capital intensive ito, malaking gagastusin nila, ang liit lang ng market ng isla. Pero ginalantaw na sa Minda nga kung pwede iangay ang proyekto sa kung unsa lang ang power demand o panginahanglan sa area. But if there is a way by which investors can scale down their investments, attuned only to the requirements of the area. So yun yung tinitingnan namin na baka pwedeng small scale. John D. Esteban, 1 Mindanao.